Kini nga atong ebanghelyo mao gini ang realistic kaayo nga wali ni Kristo. Realistic ba? Tungod kay daghan kay kaso sa korte tungod aning binahinay sa katigayunan nga binilin sa ginikanan. Tingali na sa barangay sa dino, daghan kay sa barangay. Nabang managsuon, manag-ilog sa ilang mga yuta. Dinhi sa ato, wa ni dinhi. Tingdaghanan. So, realistic gini. Nya si Kristo, ang una niyang tubag, undo, kinsa may naghatag kanakong katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan talik kaninyong duha. Di day mangilabot ang Ginoo anang binahinay, oy. Nibalipat siya. Muna ay yun pag-ampos Ginoo nga, Ginoo yung taon bahinan unta ko niya sa akong tarumon unta niyang bahin. Ayaw iapil ang Ginoo diha. Wa di si apil ana. Muna, timan-ana na to karon. Ayaw yung iapil-apil ang Ginoo nga ang yuta nimo dili unta ilugon o ayohon untag bahin. Di mo apil ang Ginoo diha. Una ay pag-ampo ha. Basing na rin nag-ampo ninyo din nga. Humuka yung tao ng kasing-kasing sa kung igsuon, Lord, nga iyan ang tarumong bahin. Dilitawin pwede sa kamuampo ana. Pero kung sa may palikayan sa Ginoo, ang kahakog. Ang kahakog. Di yun mutabang ang Ginoo sa taong hakog. Kung sa naghakog, kung sa may kalainan sa hakog o sa daw. May nalagi kayo explain. No? Ang daw, dili niya ipanghatag ang iya. Ang hakog, hastang dili iya ang kunon. Di pagyud manghatag, ang kunon pagyud niyang dili iya. May daghang tao inana, hastang dili iya ang kunon. Maging-away na bagyon. Mao na siya gustong palikayan. Palikayan maging Ginoo ang kanang gitawag natong kadaw. Di maging siya sugutan na. Labaw ng kahakog. Diya ka mo, saman mo, daw o hakog. Or none of the above. Baka mo'y kapilian na to. Daw, hakog. Kan tingali, none of the above. So, palikayan niya. Unsa may naa sa hunahuna sa tao na hakog or daw. Ang iyang hunahuna nga ang tanang maayong butang para siya kaugalingon. Kana mo itong likayan. Kana bang panghuna-huna ba? Nga ang tanang maayong butang para Diyos kaugalingon. Muna diri kaning iyang pasumbingay aning tao nga nindot og abot iyang yuta. Tanaw ha. Sa usa kay kong buhaton no nga dako magkay ning akong abot. Bubuo ni na akong gamay nga kamaling, ilisan ko ning dako kayong kamaling aron kanang tanang abot niya isuod nako niya magpahayahay na lang ko. Di ba ang iyang kaugalingon iyang gi huna-huna? Nya iyan yung tagaan o nindot ang iyang kaugalingon. Kamo, diya sa inyong balay. Nganong nagbalay man kang dako-dako. Unsa na para sa imong kaugalingon? Tumagan. Kaya nagbalay gani kang dako para sa imong kaugalingon, naigo na kaalim ang dato. Nganong nagbutang man kang koral sa imong balay, para sa imong kaugalingon nga ma-secure ka. Nganong nagbutang man kang mga CCTV para sa imong kaugalingon aron secured ka, igo na kaaling dato. Kay matod pa niya ikahimos akong kamalig nya nanatanan akong kabtangan, magpahayay na lang ko. Pasabot secure na. Total nalock naman koral, nalock naman ko na may CCTV, relax na. Oy, di mo sugot ang Ginoo na. Di siya sugot. Sa unang pagbasa
si San Pablo miingon siya sa kantong iyang suwat sa taga-Efeso. Unsa may gisulting San Pablo dire? Giluwas ta or naluwas ta dili sa atong kaugalingong paningkamon. Kisa may nagluwas na to, matod pa niya si Kristo. Gibuhat ta diha ni Kristo, giluwas pud ta ni Kristo. Why human effort na makaluwas nato? Kasagaran nato, no? Ang atong mga maayong butang na nadawat, sama ng yuta, sakyanan, sweldo, kanang negosyo, ang atong ginauna mo na'y makaluwas nato. Kakuha mo? Bisa ako pare, ang kolekta para nato murag makaluwas. Ang mga donasyon makaluwas. Di oy, ang makaluwas nato maurag yun si Kristo. Yan, sa may tumuhaton para maluwas ta, si Kristo makay manluluwas, makigsuod tang Kristo. Come on, suod mo ni Kristo. Suod? Dili. Og suod mo, pwede na mo mamatay. Pwede na, kaya nga naman, luwas na ka. Luwas. Pero layo gani kang Kristo, ayaw sang kamatay, eh. Kaya di makamaluwas na. Nya kisa may suod ni Kristo, tagaan ta mo ha, nautog ni pasar ba mo ani. Sigon lang na sa naas Bible. Una, ang suod niya ang mga pobre, ang kabos. Mo iyang unang barkada ang mga kabos. Mo nandingon ni siya, bulahan kamo mga kabos. Ay kamo, gusto mo mahimong kabos? Kanang wa gay kwarta, maglakaw-lakaw ra. Way balay. Gusto mo dili. May nga di sa mahimo pa rin ka nang igo-igo sa di na kakaisuod ni Kristo. Di na kasuod niya. Lagi, kaya ang kapos pa iyang suod. Ikaduha, nasuod niya ang mga makasasala. Na kay Saron, ang suod kas Ginoo. Ano bang duol-duol kas Ginoo? So, istoryahin na siya. Ikatulo, ang suod kay niya ang naminaw ug nagbuhat sa iyang mga pulong. Kanabang kusog maminaw niya, kusog mabuhat, suod kay siya na matod pa niya, kung magpabilin, kung magtuman mo sa akong mga kasabuan, magpabilin mo diri nako ug ako magpabilin diha nimo. Mao na siya. Makapasuod. Kanila sa tulog, pasar mo ani. Nangandoy mo mahimong kabos, miila kas imong pagkamakasasala. Kaya kita ra ba usog kay tan mo sige hisgot anang sa atong silingan. Pero ngatong sa maningkamot kita og sa likod. Ako ko magbuhat ana. Sige jud ana. Aka na siya. Kana, aka na. Aw ka na no. Masaw, grabe kay nas tanan. Sa di ka mamakak, di ko makak. Tugan yung kustino. Kana nung bana nako makakong kay nang animal. Ako sus, mutugan yung kustino. Nay mga anak na ko liwatan ang akong bana. Porte sa makakunan. Ikaw di ay dahil. Yun, mutugan yung ko. Ay, kinimos-mos. Ikatulo, kusog bakang maminaw o magtuman sa pulong sa Ginoo o igo ra kang maminaw yahuman sa likway dayon. Bisan gani karon nasulti man ko. Na may pipilan yun kan kasi giro yung fertilizer lagi din. Lisod kayo. Maglisod kung buwan na. Akan na, di nakasuod sa Ginoo na. Basta magsige kang imong lisod. Sige yung lisod, awan na, di nakasuod sa Ginoo. Anyawa mo mag-ingon niyang lisod. Kanang na imong lisod, ilisin na. Ingna sayon lagi di ay. Nganong sayon man, kay naaman ang Ginoo nga nagluwas nato. Kuyog man siya nato. Gahatag man siya nato sa grasya na atong gikinahanglan. Sayon na gyud kayo. Kay wa tay tighatag o kita pay mangitas grasya, pertilisura. Pero siya may tighatag o grasya, ang ato ang paggamit naman lang. Ang paggamit naman.
Nanglitan kami man, Lord, lisura ipailo ko eh. Isa, gitagaan natin kang gift of patience. Gamitan na. Di na ka mangita, di na ka maingon nga, tuwa dito, dagan dito. What? Nana mo. Within you, ang patience, nana na to. Ikalisura sa daning pag-antos, Lord, endurance, nana na to. Gitawag ng mga gifts of the Holy Spirit, nana na to. Ang paggamit na lang. Pariharan nag-inom ka baka, lisura, ilumag, bugas, ng kanon. Yan na ng bugas inyo, porting naghana. Yan maglisod pag yung kang lumag. Ang saman, muingon pa dyan ka, lisod kayo akong pagkabutan, kay way mo lumag, yan porting bugas inyong balay. Mura kang buang. Kaya naman tao magsigreklamo, lisod, kaning pandemic, huwag yung ko'y malungag. Yung tanaw ni mo, sinakong bugas. Naam lagi rin na bugas. Hindi mo ko kamaw mulungag. Buangon, kama na yung kamulungag. Ganaan ng bugas inyo. Kana na lang yung paglungag. To come in for our live. Kung dili kaangay sa Ginoo. Di na ka mangitag bugas. Ang Ginoo na yung muhatag na itong bugas. Di na ka mangita na nang gitawag o capacity to forgive. Di man yun ko kapasaylo pa din. Maglisod pag yung kong pasaylo pa din. Wa ni mo gamita ang gift of forgiveness. Pero ang gift of forgiveness, na ni mo. Ihatag na. Wa na yung limit. Para nang yung mahutdan man yung kong pasensya aning akong mga kuan pa din. Mubo yung kong pasensya. Mahutdan yung ko. Mahurot din ang pasensya. Nahinatag man as Ginoo. Mahurot din ang Ginoo niya. Ikay lay miundang sa paggamit sa imong pasensya. Miundang ka. Pag undang nimo, murasag na horot, pero miundang ka. Para ko na imong gripo, ka nga, sus, lisod kayo, mahutad yung tubig. Imo man na sira imong gripo. Ablihi, aron magbanaw ng tubig sa inyo. Ablihi, magripo. Aron di ka mahutdan, imo mag-i-close. Hutdan. Maura sa ng patience, maura sa ng love, maura sa ng endurance, kindness, generosity. Di na mahurot kay gikan nas Ginoo. Yan isupply na niya nato bisag wa nato pangayuan. Gibutang na nas Ginoo kay maunay makaluwas nato, maunay makapasuod nato sa Ginoo, maunay makapahimo natong malampuson sa atong pagka Kristiyanos. So ato ning timanan. Manindog na ta.